Na ay panahon nga hayahay ta, na apoy panahon nga dili ta hayahay. Og diri magkabo ta guys, kay wala man tay tubig diri sa balay og mauna sapa mga tabukonon, kay magbaha mo dako gito siya guys. Og diha ay salod na nako akong galon, kay wala man tay tubig lagi sa balay. Magkabo ta kay mo na among kabanan diri nga gripo, og diri naabot nako guys diri sa balay. Og pagkahuman ako kabo, maghaling ko kay maglungag taog sayo kay para panihapon. O akong limpyohan ng dapugan diha guys, makita nyo diha guys nga akong palibot nga among kusina nga wala pa ginanahuman. Og diri padayon ta guys nga akong paghaling-haling diri kay maglungag lagi ta. Og diri atong ibutang ang mga kalayo og atong tarong-tarongon ni atong gihaling diri aron di makuan. Og at pagkahuman nato ibutang nato ang katong taklob sa kaldero. Oy, na gulay dire ibutang ni Papa. Sumali siya pako. Din sa gulan yun og kamunggay mo anay mong sudan guys nga itawag na siya og lauoy. Sa Bisaya pa lauoy na siya. Mo na mong sudan unyang panihapon unyang gabi hamo ning huluson ning kamunggay o hasta ning utan nga gulay o salang kaning gulaya para pahimsog naghinuktok at taong ko dire kay gabi na manggod lisod kay ning watay sudan bitaw. Mo ni hayahay usahay dili. Mo na among mga bulak guys o kanang mga bulak dia o kanang mga sili mo na isalagol na mo niya sa amang gulay. Pwede ba na isagol? Ngayon kinabuhi nawa nagyod gabi naman mo nang dire nag aninaw ko kano sa mga gabi kay hapon namang gina siya diha na di kayong gabi mo kana guys kanang saging diha nga gitunuan. Amo nang gipikas-pikas og diha naman gikaon na ako na diha guys. Gabi naman na diha o nikaon na lang og saging kay murag gutom naman. Og kanang luya nga giad-ad ni Papa gisagulan na mo na mong itimplahan ang amo ang ginamos. Ako gastang mong iring katimaho na kay lami mamud ang ginamos god. Amo ko na lang gikaon-kaon samtang gahulat ko sa utan nga gulay nga gilauoy nga stang iring nga katimaho na sa ginamos. Porting pagkahumuta sa ginamos o hasta ang saging nga porting pagkalamia nga gitunuan bagyo na siya pagkalamia kaysa saging hastog sagulan og ginamos. Tanawa naluto na ang among lauoy nga kuan ready to eat na dayon ni guys. So niya hasta among kaldero pring ito hasta nay o padayon si Papa nga nagkuan sa ginamos kay iyang timplahan tagulan og daghanon og luya kay aron mahumot jud kay tanan. Og among ipadayon ang amo ang pag kuan dire kay sa banding may istorya hanay man mi ni Papa dire samtang kuan may siyang ginamos. Og kini padayon mi diri guys kung mo ni tao nga pobre yun o tanawa among bongbong o kita tong ganahan maluoy di hala panghatag mo bongbong diha o kana tanawa among kinamos guys. Mo na siya kanang daghanon jud na mo luya kay aron lami among pagpakaon ba lami ang kuan kaon dili mag-alang-alang og kaon o samtang gahulat-hulat ko diha guys ni daghan na gyud ang luya ay kuan na din ang uban na kanang ahos. Tanawa tindog na si Papa diha og sagulan niya og unsa pa na isagol diha nga ang kinabos ba mga murag kinilaw sagulan niya og unsa pa na isagol niya diha. Tanaw-tanaw lang tag unsay ang isagol-sagol kay para kuan ginamos dai gihapon butangan niya og ginamos kay aron modaghan ang sa ginamos. Loy kining pobre mo kaon ra ginamos pero dato ani di yun kaon og ginamos kay hadlok na silag hugawan. Tanawan na mong ginamos nga malos kayo then sagulan pud og saging mo nay pinakalami kada nga pinaka the best nga sudan.